Medium-rise building tukuron sa Mandawi City sa Sitio Maharlika, Barangay Tipolo alang sa mga nabiktima kaniadto sa dakong sunog. Kasamtangang sa CICC nagpuyo ang apektadong mga residente. Ang report ni Nico Sereno. Kapina sa usa ka tuig nga nagpuyo sa CICC grounds ang mga nabiktima sa sunog sa Sitio Maharlika, Barangay Tipolo. Tunga-tungang bahin sa 2019, miulbo ang sunog nga mibilin og gatusan ka mga apektado nga pamilya. Padayong nanawagan ang mga residente nga mahatagan na og kasiguruan ang ilang pagpuyo aron mahiluna na sab sila. Kagahapon sa usa ka tigom, gipresentar sa kadagkuan sa City Planning and Development Office o CPDO ug Housing and Urban Development Office kunhudo ang plano sa Sitio Maharlika. Gipakita nila sa mayor ang tinguha sa maong lugar nga patukuran og mga medium-rise o mid-rise residential buildings nga may 5 ka andana. Kapin sa 500 ka mga units ang gikatakdang mabuksan kung makumpleto kini. Matagak ni nga mao'y kasulbara no sa housing gyud nga disente o luwas para sa itong mga kaigsuunan sa Sitio Maharlika. Resilient, socialized community encompassing around 8,230 square meters. Padayon pahinuon nga gihan-ay sa syudad ang plano alang sa maong proyekto nga ipatuman phase by phase ug punduhan kini sa dakbayan. Timeline ani no gipaningkamutan nga within 2021 masugdan na ang first phase ang building A sa maong project. Maulang na sa pagkakaroon kay dako kay big ticket project na siya. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.